matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pizza 16 ning buwan sa Disyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunebi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa Leyte. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, paghandom sa ika-13 katuig nga bagyong Sindong gipangandaman. Mga programa, inisyatiba sa ahinsya sa gobyerno, pagsumpo sa pagpangabuso gisgutan sa VEWC Summit. Kanhi senador nanawagan kang Presidente Marcos nga i-veto ang sumalapay unconstitutional nga pagtapya sa pondo sa Department of Education. Vice President Sara mohukom na sa iyang politika sa tuig 2026. Departamento sa Panglawas siguruhon nga padayon ang paghatag sa PhilHealth o health service benefits bisan walay madawat nga pondo sa 2025. Lahar flow gikan sa Bulkang Kanlaon posible tungod sa sagunson nga mga pag-ulan. 600 bilyones pesos nga savings sa PhilHealth dili reserve funds apan iya sa mga miyembro. Balita sa gawa sa nasod, Amerika, bantayan ang sitwasyon sa Syria tungod sa posibleng bag-o nga panagbangi sa nasod. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka organisasyon giawhag ang mga katawhan nga iampo ang mga Kristohanon sa Nepal. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipangandaman sa lokal nga kagamhanan ang paghinumdom sa bagyong Sindong nga niigo dinhi sa dakbayan siligan niadtong tuig 2011. Mag 13 ka tuig na karong umabot nga Disyembre 17 ang maong kalamidad nga nikalas og daghang kinabuhi og daghan usab ang nangawala nga wala na gayud igkita. Dili tiaw nga kapait nga nahiaguman niadtong tungura sa mga Iliganon tungod sa kalit nga trahedya nga nakapatandog sa tibok kalibutan. May mga survivor sa nasong bagyo ang maglisod og hikalimot sa ilang kasinatian tungod kay nawad-an og mga Pinoyanan na hangahana usab og kalit sa dili isayran nga higayon ang ilang pamilya. Gipresentar sa mga ahensya ang ilang mga programa o inisyatiba nga naghatag og kakayahan sa mga kababayenan sa pagbuhi sa kaugalingon o pagpanalipos kaugalingon sa mga abuso. Kini nga programa nagtinguha sa paghimo og luwas nga komunidad. Una na nini nga serbisyo sa Civil Service Commission diin pwedeng isumbong ang mga pagpangabuso diha sa trabahoan. Gipahibalo sa CEC ang mga klase sa abuso aron mahibalo ang mga kababayenan kanus-a sila angay moreklamo. Ang LGU usab pinagi sa Gender and Development Office adunay mga intervention alang sa mga nakalingkawas sa pagpangabuso. Gisiguro sab sa Department of the Interior ang local government nga functional ang programa nga gihatag sa lokal nga kagamhanan pagkiter niini nga panghinanglanon. Sama sa Violence Against Women and Children Desk Officer nga naa sa matag barangay
barangay. Mitambong sa summit ang 300 ka mga partisipante gikan sa lokal ug nasyonal nga ahensya sa gobyerno, academe, civil society organization, women's organization, barangay officials ug violence against women and children desk officer. Nanawagan si kanhi Senador Panpilofing Lacson ngadto kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga luwason ang konstitusyon sa pamaagi sa paggamit sa iyang line item veto power sa 2025 budget bill. Luyo usab kini sa pagtapya sa pundo sa Department of Education nga sumala pa ni pagsupak sa balaod. Yatagan og katin-awan ni Lacson nga ang pagtapya sa budget sa DepEd ang nakasupak sa Article 14, Section 5 sa 1989 Constitution nga naglatid nga ang Estado ang kinahanglang maggahin og pinakadakong pondo sa edukasyon. Gipunto ni Lacson nga ang gihimong pagtapya sa Bicameral Conference Committee sa budget sa DepEd sa 737 bilyones pesos apan gibubuan og dakong pondo ang Department of Public Works and Highways ngadto sa 1.113 trilyones pesos. 12 bilyones pesos ang nawala nga pondo sa DepEd gikan sa 748.6 bilyones pesos gikuhaan usab ang budget sa Commission on Higher Education og sa mga state universities and colleges. Nadismaya usab si Education Secretary Sani Angara sa gihimong pagtapya sa bicameral members sa balaodong pondo sa iyaang buhatan alang sa tuig 2025 nga gikuhaan og halos 12 bilyones pesos. Luyo nga unta dungagan gikuhaan na hinuon sumala pa niya kabaliktaran ang gihimos Kongreso karon alang sa sektor sa edukasyon. Wala pa'y mahatag nga tukmang tubag si Vice President Sara Duterte kung nakahatag ba og dakong kadaot sa iyang pagkatao o tsansa nga mamahimong sunod nga presidente sa nasod ang political attacks nga binuhatan ni Speaker Martin Romualdez pinagi sa mga investigasyon. Kini tungod kay dili pa kandidato si Vice President Sara. Katungod usab ni Romualdez nga mga ambisyon sa pagpapili sa sunod nga presidential election. Siya miingon nga sa hinapos nga bahin sa tuig 2026, hayan masayra na sa publiko kung unsa iya ang pinal nga plano sa politika. Si Inday Sara ang nahugon-hugon nga hinog na alang sa 2028 nga presidential race. Hinungdang gituhuan sa kadaghanan nga giguba ang iya ang political career aron dili na makadagan sa umaabot nga pinili ay. Siguraduhon sa Department of Health nga padayon nga makadawat og health services benefits gikan sa Philippine Health Insurance Corporation PhilHealth ang mga miyembro niini bisan luyo sa walay madawat nga pondo sa ahensya sa 2025. Ginihuman gisulti sa taas nga balay balauranan sa Kongreso nga walay madawat nga pondo ang ahensya sa 2025 tungod sa 600 bilyones pesos nga reserve funds niini. Kumpiyansa usab ang Health Bureau nga trabaho sa PhilHealth nga bayaran ang tanang health services sa mga miyembro nini bisan pa nga wala kini madawat nga pondo sa General Appropriations Act. Sumalabak kang DOH Secretary Teodoro Herbosa nga isa sa board chairperson sa PhilHealth ang benefits sa tanang inpatient, outpatient, lakip na ang special benefit package nga tanyag sa PhilHealth mao ang angayang matubag sa ahensya. Sa report sa Departamento sa Panglawas, ang total benefit expenditures sa PhilHealth niadtong 2023 ang maabot sa 74 bilyones pesos, samtang niadtong 2024 ang total expenditures niini tungod niadtong Enero hangtod sa Setyembre ang maabot sa 135 bilyones pesos og mikita sumala pa ang ahensya og 463.7 bilyones pesos niadtong 2023. Nagpasidaan ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, sa publiko nga posibilidad
sa lahar flow gikan sa bulkan Kanlaon tungod sa sagunson nga mga pag-ulan sa 24 oras nga monitoring period sa ahensya sugod niadtong Disyembre 14 ug 15 natala ang 14 ka mga volcanic earthquakes o naobserbahan usab nga walay puas ang pagbuga niini og mga gas sama sa sulfur dioxide. Busa gitambagan ang tanang publiko nga likayan ang pag-adto sa mga suba, waterways o uban pang posible agian sa lahar. Giabisuhan usab nga maminaw ang publiko sa lokal nga kagamanan kung magpahigayon sa mga preemptive evacuation tungod kini ang posibleng mahimong epekto sa lahar kung asa mamahimong ma-wash out ang dagkong bato ug yuta nga sa kasubaan o matabunan sa lapok ang tanang kabalayan nga haduol sa naasing bulkan. Samtang gimanduan na usab sa ahensya ang lokal nga kagamanan nga magmonitor sa ilahang weather condition o rainfall warnings. Kasamtangan usab nga nakataas sa alert level 3 ang bulkang Kanlaon tungod paghapon sa sunod-sunod nga volcanic activity. Angayang mulihok na ang Korte Suprema kabahin sa zero budget nga gihimo sa Bicameral Committee sa Kamara Baha ug Senado alang sa PhilHealth. Kini tungod kay dili makiangayon nga hilabtan o gagastuhon ang 600 bilyones pesos nga funds sa maong ahensya nga unang gipatuo sa mga magbabalaod nga savings. Sumala pa ni kanhi City Mayor Oscar Moreno nga kaugalingong kwarta sa PhilHealth members ang maong pondo og dili haom nga gamiton kini sa ipangbayad sa laing katuyuan. Kini ang rason nga insakto ang gihimong pagkwestiyon ni Senador Coco Pimentel ngadto sa Korte Suprema kon nganong nagkauyon ang mga senador o kongresista nga dili punduhan ang PhilHealth nga dako kini og epekto sa indirect members nga mao ang mga senior citizens sa nasod. Hisay ra nga nabuking nga ang 90 bilyones pesos nga pondo nga iya sa PhilHealth ang gikuha sa Finance Department kay gisulod sa unprogram items kay alang di ay sa pork barrel sa mga magbabalaod ni ining tuiga. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gibantayan gayod sa Amerika ang sitwasyon sa nasod sa Syria tungod sa posibleng panagbangi nga nahitabo sa amihanang kasagpang dapit. Sa naasong dapit gikataho sa UN nga adunay bag-ong rebelding grupo nga naghimo og panagbangi sa mga katawhan. Apan bisan pa sa gihatag nga panagbangi sa rebuilding grupo ngadto sa mga katawhan, gisaway sa UN ang administrasyon ni Assad tungod sa walay pagpakabanan ini. Sa kasamtangan, kini ang pinakabag-ong taho sa padayon nga Syrian Civil War. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giawhag sa organisasyon nga Global Christian Relief ngadto sa mga Kristohanon sa laing bahin sa kalibutan nga iapil sa pag-ampo ang mga Kristohanon nga anaa sa nasod sa Nepal. Ang CGR usa sa mga organisasyon sa tibuok kalibutan nga nakasentro ang ilahang kalihukan sa pagsuporta sa kanangsuran nga adunay Kristohanong gilotos. Ang naasong grupo naglihok sa Latin America, Central East, South o Southeast Asia. Sumala pa sa grupo nga bisan pa nga gitangtang na sa Nepal ang pagka-Hindu state nini, nagpadayon gihapon ang pagpanglutos mga Kristohanon sulod sa 15 ka tuig. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, share line ang makaapektar sa eastern section sa southern Luzon, northeast monsoon o hanging amihan ang makaapektar sa Luzon, intertropical convergence zone ang makaapektar sa Mindanao, ang Quezon, Marinduque, Oriental Mindoro, Bicol region, eastern Visayas, central Visayas, northern Mindanao, Soxargen, Caraga, Davao region, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipinas makatagamtam mo badag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan. Kini epekto sa Serline, Intertropical Convergence Zone, hanging amihan ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnawon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:14 ug mosahop unya sa alas 5:30 sa sayong takna sa kagabhion.
Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon Pitjan. Sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og maingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.